Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod. Ang pagkahunong nining pandemic masulbad na gyud unta ni ug ang atong mga benefactors and donors nga nagtabang nato hatagan sad sa mga grasya ang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug buhi nga Dios, ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimog Amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomeo. Mingon si Moises ngadto sa katawhan sa Israel, ug karon katawhan sa Israel, ang gipangayo lamang kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, mao nga kahadlukan ninyo siya ug tumanon ninyo ang iyang kabubuton ug higugmaa ug alagari siya sa tibuok ninyong kasing-kasing ug kalag ug tumanan ninyo ang tanan niyang mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon alang sa inyong kaayuhan. Iya sa Ginoo ang inyong Dios nga tibuok langit ingon man ang yuta ug ang tanan nga anaa niini apan gipili ug gihigugma sa Ginoo ang inyong katigulangan labaw sa tanan. Og kay wala naman sila, kamo na usay gimahal niya kay kamo kaliwat Manila. Busa, putlian ninyo ang inyong kasing-kasing ug ayaw na kamo pagpagahi sa inyong ulo. Kay ang Ginoo nga inyong Dios, Dios sa mga Dios o Ginoo sa mga Ginoo, ang gamhanang Dios nga angay tahoron. Dili siya magpihig-pihig sa iyang paghukom, ni mudawat og hip-hip. Hatagan gayud niya hustisya ang mga ilo ug ang mga byuda. Dili niya daog-daogon ang mga langyaw, kundili hatagan niyag pagkaon og bisti. Busa, angay usab ninyong higugmaon ang mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo, kay kamo usab mga langyaw man kaniadto didto sa Ehipto. Kahadloki ang Ginoo nga inyong Dios, siya lamang ang alagari. Ayaw kamo pagbulag kaniya ug himua ang iyang ngalan nga garantiya sa inyong pagpanumpa. Daygan ninyo ang inyong Dios nga nagbuhat alang kaninyo niining katingalahang mga buhat nga makalilisang. Kamo mismo nakasaksi niini. Kapituan lamang kabuok ang inyong katigulangan sa dihang miadto sila sa Ehipto. Apan karon gipadaghan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sama kadaghan sa bituon sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang Ginoo, O
Jerusalem, daiga ang Ginoo, o Jerusalem, daiga ang imong Dios, o Sion. Kay ang giligon ang mga trangka sa imong mga ganghaan, iyang gipanalanginan ang imong mga anak sulod kanimo. Daiga ang Ginoo, o Jerusalem, gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong kaniya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang mga sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Daiga ang Ginoo, o Jerusalem, iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang hakog. Ang iyang mga balaod ug mga gibutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon alang sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, o Jerusalem. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa diha nga ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea, miingon si Jesus kanila, ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Tungod niini nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Sa pag-abot ni Jesus og sa iyang mga tinun-an didto sa Capernaum, ang mga kobrador sa buhis alang sa templo miduol kang Pedro og nangutana, nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad, mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus, Simon, unsa may imong hunahuna? Kinsa man ang magbayad og buhis o sa mga bayranan ngadto sa mga hari niining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag, ang mga langyaw. Si Jesus miingon, kung mao ka na ang mga lungsuranon
dili kinahanglan mo bayad. Apan dili kita buot nga kining mga tawhana masilo. Busa, lakaw ngadto sa lanaw og pamasol. Bitara ang unang isda nga mukubit og sa baba niini hikitan mo ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini ug bayre ang atong buhis. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Gi-emphasize gyud ni Moises, o gi-emphasize sa Ginoo pinaagi ni Moises ang importante kaayong butang at timan-an sa mga Israelita. Giingnan sila nga kamo sa tibuok kalibutan nga hinimos Ginoo, ang tanang tao ang Ginoo may naghimo, pero kamo gigipili sa Ginoo, gi-special gyud mo tungod sa inyong mga katigulangan. Pero ang warning, kinahanglan magsunod gyud mo sa akong mga sugo. Tumana gid ninyo ang tanan nga akong sugo. Kining sugo sa Ginoo, unsa man, lisod o sayon tumanon? Kamo ba, kamong mga paano? Kamo brong ni Adi ni ba, nanimba? Unsa man inyong paminaw sugo sa Ginoo? Lisod o sayon tumanon? Kinsay mo ingong lisod, taas kamot. Ang ingong bang lisod ba, lisod? Unsa man mo nga? Kinsa may moingong sayon, taas kamot. Oh, unsa man mong klasihas tao de, wa mo kibaw kung say lisod, unsay sayon. Ang tubag gid nato kasagaran portig yung lisura tumanon sa sugo sa Ginoo. Mao na nga makaingon sa ta kung ang Ginoo mamugos gyud nga tumanon ang iyang sugo, murag way malangit nato kay porting lisura. Pero ambot og tinuod ba gyud kang lisod? Sa inyong paminaw, hay may lisod tumanon ang sugo sa kalibutan o ang sugo sa Ginoo? Panalitan ang Ginoo nag-ingon, ibaligya ang tanan nimong katigayunan o gihatag ang halin sa kabos. Ang kalibutan nagsugo pagdato. Hay may lisod na buhaton. Ang pagdato o ang pagsalikway sa imong kabtangan. Hay may sayon buhaton. Huy, tubag mo karon porting sayonas pagsalikway, imo lang ang biyaan imong balay, hurot na. Pero magdato ka, pastila nimong tigom sa kwarta, trabaho, wanay hapitog. Sige pag yung basta porting yung kapuya. Mas stress gud ka. Mo ang kalibutan karon na stress. Kaya sige mang sunod sa sugos Ginoo. Hay may sayon tumanon. Sugos Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Ang kalibutan mo ingon sukol gyud ay padaog. Hay may lisod ana. Ikaw asawa, sukol gyud kasi imong bana tinda ko aglawas. Igsukmag niya nimo, sukol sa kaniya. Nya, makabuntog kaniyang dako na kayo. Lisod kanang pagsukol, ting lisura. Pero moingon ka nga pasag pa lang pikas, sayon ra gyud kayo kay di am sa kay pikas naong. Nya sa man, sayo na o lisod. Di gyapon mo to. Ang sugos Ginoo iyang ipamugos kay ngano man sayon. Sayon kay buhaton. Ug unsa may nakapasayon? Tungod kay ang Ginoo mismo maoy mutabang nato. Pananglitan, pagbayad og buhis dito sa templo kanini as atong ebanghelyo. Wa man sila kwarta. Way kwarta, pero ningon si Jesus, mubayad ta. Ingos Pedro, unsa man pagbayad siya? Ngadto lang sa linaw or sa lake, pamasol dito. Nya ang unang isda nga mutukob sa imong pasol,
bitara nya ukbang baba na anay kwarta. Ana nya paghimo anang Pedro na kisa may ga provide atong kwarta ang Ginoo. Pero si Pedro pa'y nangita pila ka bukisda iyang anaon, mahuman na lang siya tibok adlaw, ambot pila ka bukisda nga nagtangag og kwarta. Porting lisura tingali, pero ang Ginoo na naman. Para ko ng Brad Loloy, Brad Loloy, ako ingnon Brad, bayari ang tanan atong bayronon dinhi kaning mga yuta o kaning atong building tukoronon nga worth nag mga 50 million. Ikay gasto ana. Yung Brad Loloy, buang na si igikog simba diri nya imo patang hasol-hasolon. Putin na magina akong hagua diri tabang aning kuan parokya imo patang usam na imo silo. Ana siya. Pero ingnon ako siya, Brad, di ay 60 million. Gastoa ani ang 50 million para pagpatukod sa tanan nato dinhing mga proyekto. Sugot ka, Brad? Sugot kayo eh. Nya ni ko man imong tukod imo na ng 10 million. Sugot ka? Kasayo na. Di ba mana gina? Ang problema kay wa kita million. Mo na ang Ginoo. Pag-ingon niya higugmaay mong kaaway, tagaan din kaniya gugma para anang kaaway. Siya'y muhatag, dili kita. Dili kita ba? Nga to, igo ratang mutuman, unsay iyang isugo. Pero ang musupply sa capacity, aron mabuhat na nato, siya. Anang litaron mo ingon siya, ayaw mo paglimit sa pagpanganak ha, bisan og 15 kabuk anak, 20 kabuk anak, panganak lang so, patay masang matris na kuan na pa dir, ingon ang kuan, unsay akong ibuhi. Ingon Ginoo, sugoon ti ka nga manganak mo 20 kabuk, tagaan ti kag budget para sa 100 kabuk anak. Dako kay kag sobra. Ang budget nga kong ihatag, unsa man? Para sa 100 ka anak, nya 15 ra akong gipangayo. Na pila may sobra nimo? Sunan nga na 85. O ibutang naturog ang budget ana tag million. So 15 million ang budget para sa 15 kabuk anak. Naani mo ang 85 million. Og mo nay sikreto nga wa ta kasakop. Kay ang ato ding hunahunaon ang ato mang kapasidad. Apala gud karon gud? Giingnan ta sa gihangyo ta sa Archdiocese, tabangi mi ani among 29,500,000 nga kuas kapilin habe. May magyud ka mo solicit pa dir, ikay akong himuong chairman ingos Monsignor Ruben. Nya ako man ang superior sa akong pagkapari, mga amon anak ko sila Bishop Palma, si kuan. Kinsa man kung mobalibad. Inigbalibad na ako, moingon dahil nas mo si Ruben, patay kang buhanga ka, balibad ka na ako. So, ang ako rin yung gitubag, uban sa gugma o pagpaubos, sige nyor. Pero akong nauna, naku ka sa dani, naku ani. Pero di man ang akong pagsalig, ningon sa ko nga, basta na Ginoo nyor, sayo na kayo na. Napagyod ang mahal nga birhen, sayo na kayo na. Nga naman, kung sa may sakit sa akong dughan, nga igo raman kong mo-announce din na naatay tag 1,000 nga sa to Mother Mary's Healing and Deliverance slot. Ana nya ato ning gamiton para sa pagtukod sa kapilinha nga mo'y replika sa kapilya dito sa Fatima, Portugal. Project ni sa Archdiocese. Nangulo ani si Archbishop Palma, kinuyugan nilang Monsignor Ruben, Father Lindon, Monsignor Roger Puentes o uban pang mga pari. Nya ako gi-appoint ko nga mo facilitate sa pagtigom og mga donations. Nya kamong akong mga parishioners dinhi og online, hala donate mo tag 1,000 lang. Kanus amang ending ani labing dugay September 8. Usa ra ka buwan. No. Nya, problema din na. Usa ka buwan, 29 million, makuha na to. Na hindi makuha, o kitang tanan, muhatag ta ngadto ni Mama Mary. Nya, unsa man ni siya tumong,
muhatag taniyag birthday gift ni Mama Mary karong September 8. Atong ipakita niya ang atong dakong gugma na kitang tanan nga nagdebosyon niya tibuok kalibutan, manghatag ta niya sugda na natugtigom karong adlaw. Di ba? Uy, pagsulti na ko gahapon, naadayoy ng hatag. Pila na atong halin. Nahalina na taog 11 slots. Nya kaya 11 slots. So ang 29,500 slots, karon di na 29,500. 29,489 slots na lang. Gagamaya sa dana pa diri 11 nya 29,000. Onya ron ini kaugmaan ni og mahimo na onya ning 10,000. Sunan kag magdungan og remit ning tibuok natong parokya og ang tibuok nga mga online parishioner magdungan og remit. Kadaghan ani nila sobra na magani 100,000. Bungo lang uban. Nang sa tog sulti ba nanasad. Sige, ma-forfeit ginang inyong kansa. Unya pa dir og muhatag ko ana. Unsaon naman lang nga pobre man ko. Tinuod na higugma kong Mama Mary, pero unsaon naman lang ning akong kahimtang, wa mo ko'y kapalit bugas. Gusto kita ko muhatag. Og naay mo text na ko ana, ako ding nun, hatag. Sa unsa pa may akong ipalit og bugas? Ingnas Mama Mary. Nganon, kana na lang yung bugas mo ikuha. Kana na lang di mahatag ni Mama Mary, kanang bugas. Ikaw niya ang ipa-eskwela sa kumang anak, kana na lang yung ikuha. Kagamay anak. Matod pagani ni Moises, timan ang Ginoo mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga ni adinhi, siya'y nagbuhat. Kagamay ra nang sus ikumpara na nimong para bugas, para tuition. Kagamay ra na ikumparar sa pagbuhat sa Ginoo sa universo, pila kay precious adlaw. Aron makapalit ta ba o makahimo ta magtigom tag kwarta para makahimo tag adlaw. Usa lang kabuk adlaw. Nya naa man ay gitawag nila sa science og solar system. Naa may galibot ana nga mga planeta. Para sa ato pila ni kabuk planeta ang galibot sa usa ka adlaw. Daghan kanang kada planeta pilay presyo ana. Ay lang usa kanang gisod. Ang gisod diha ba ay lang usa kanang mga bato, mga tubig, mga tao, mga kahoy, ay lang usa na ikwenta. Ang kana lang usang ingon ana, porma lang usa. Di ta kapalit oy. Pero gihimo nas Ginoo sa iyang gahom o grasya. Matod pa ni Moises diri sa unang pagbasa, hinumdumi ninyo ang mga makalilisang nga buhat sa Ginoo para ninyo. Hinumdumi. Bisag ikaw karon, ingka di lang kumudunit pa dir kay ngako niyang pagkaon. Sige, tistingi ko no hunahuna, makabayad kas hangin nga imong gihanggap karon. Makabayad ka nang imo karong kusog kanang blood circulation sa imong lawas mo hinungdan nakasimba ka karon, makabayad ka ana tungod sa pagdinaw nimo anang pagdonate. Una gabi pag-ingon sad ni Sister Nara, pader di ana imong stipend, pila may imong i-donate kapilin ha ani pader. Nako i-apil masag kuaning Nara hinoon ay. Pero donate man gani ko dinis atong parokya. Mao gyapon, ako gyapong stipend, ako gyapong gidonate diri sa atong kuan. Nakapil ko ani gamay, di lang ko mosultig pila, secret. Pero ako sa ding panaad nga kada sad semana muhatag sa gyud ko kutob sa akong maabot. Human akong didak sa tanan nga mga angay sa nakong hatagan. Nga mo ending ang akong semana nga empty-handed ko. Nga wa ko'y akong personal nga kwarta. Ako sa nang i-donate. Di lang ko musultig pila. Pero di gina mo minus sa napu ka slots kada buwan ang akong mahatag sa dani. Og moabot sad na og siya sa di ko tagaag healing and deliverance Ginoo. Ngano man kamo wa mo makinahanglag healing? Nanglan. Di na mabayrag kwarta. Deliverance. Ano bang yawa nga magsigig balik-balik na to ba? Nga mo hinungdan ang inyong sala nga sige na lag balik-balik. Mo kumpisal mo karon taud-tauran balik na sad. Nakapangninghag ko pader, nakapamalikas ko, ayaw na ha, o pader din agyod pader. Pag abot pa lang dito sa kuan, ni agi ang bana gaagbay og kapit. Ang animal. Maupay pagkumpisa. Tana, dali kayong matintal. Nga naman,
Tungod kay why deliverance, wa ma-deliverance ang imong kaugalingon. Dako nang hilak-hilak jud ka. Sus, Ginoo in taon din adjud ko magdinaw kay mo gani hinungdang nagkagubot mi karon din adjud ko magdinaw Lord. Mampisal din ka diri pader daw kay kustanan ana ay na pagdinaw ha panghatag na mao gyud pader kay nagubot gyud meron ani pader tungod aning among pag-ilog aning mga butang nga kalibutanon ra gyud ana pag-abot ito sa balay diha bitay kawatan pangawaton ang butang nya silingan na sang kawat katong adik estanan ala na suko na sa kawatan nya dili din na siya liyawa na kinahanglan mo ta nag-deliverance nya ako sa doon sa akong paboritong sala magsigbalik-balik tanawa akong naong secret pero ako sa ning ikuas Ginoo ako sa ning siyang ihangyo pinaaging Mama Mary Mother Mary muhatag ko aning para sa kapilinha tagain taon kog healing and deliverance kay di gini na ko makaya pero milaom ko nga pinaagi aning akong pagtampo aning imong project makahatag sa din ako tingali di tingali kompleto pero masig dako-dako nga healing and deliverance sa akong pagkatao o sa akong espirituhanon nga mga struggles aning kinabuhian ana mo ni atong purpose mo ni atong birthday gift ni Mama Mary nya give and take man is Mama Mary nighatag na to muram sa ni sa Kristo muhatag kaniyag 1 piso baslan man kaniyag 100 ana dili ni siya ingon nga ulo-ulo ni nato kamatuoran kining gisultis Ginoo para sa mga tao nga nagtuman sa iyang mga balaod para sa mga tao nga mapaubsanong nagtuman nga way kondisyon sa iyang mga pulong ato na nang lookout di na nato masulti bisan kinsa so inaot unta kani nga maong sikreto sa grasya ato ning himuon haron nga si Kristo nga kanunay nga higugma nato mulihok yod sa atong kinabuhi pagampo sa katawhan mga igsuon ang atong Ginoong Dios nagpatalinghog sa tanan natong mga panginahanglan busa mudangop kita nga mapaubsanon sa pag-ingon patalinghogi kami Ginoo Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa simbahang Katoliko nga dili kini magmagulanon sa tanang matang sa pagsulay, hinunua magmabungahon kanunay diha sa gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa nangulo sa atong nasod nga mopatunhay sila sa pagkamatinud-anon sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano og gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo.
alang sa tanang nangamatay, ilabi na sa atong gihandom karon nga makakita na sila sa kahayag sa panagway sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Amahan, wala kami mahimo kung wala ang imong grasya o gahom. Busa, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dias gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. I give to you my heart, I give to you my will, I give to you my mind, now I am yours to fill. And what I give, please take, and what you take, please break, and what you break, please use. Use it for your glory, use it for your glory, use it for your glory alone. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan, alang sa kapaklanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kami. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Katulad ng mga bukid na tinitipon upang maging ginahapay na nagbibigay buhay. Kami nawa'y matipon din at maging bayan ng dilim. Magampo kitang. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo magluwas unta kanamo sa mga sala ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuuran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kadila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay.
Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa karon nga atong nadawat, mao ang Diyos nung kasulbaran sa atong mga problema. Nya mahitabo ra ni siya kon sige gitag sunod sa sugo sa Ginoo, dili magsigig reklamo. So sa ako nang gikaingon, nanatay 11 kahalin out of 29,500. Naabot tayo ng utana nako, Father, naa pa tong imong gi-announce bag-o, napay available nako, bisan pa mga matay na lang tani, di pa ginimhurot. Itawa say siguro mukalit lang ni kahurot. So ang ako lang ihangyo, ang atong sistema gihapon, mao gihapon no, ay ihato diha sa opisina, nya specify lang gyud butangig imungan, nya kon ipadala pod ninyo sa online, pasabot transfer ngadto sa atong bank accounts nga kining atong gina-flash dinhi sa atong screen, kanang isulti lang yun, tiksi lang yun ko ninyo sa inyongan, sa code number o sa amount para sa atong proper monitoring kay ato man ang isigig remit ngadto sa foundation sa Kapilinha. Di man na mo standby diri sa ato. Lisod kay magsige tag remit dito pulos anonymous. So ato kuan atong i-remit with the names. Ningon sa to si Brother Rinald nga maayog na ay mga ngan kay ilang paningkamutan nga tigumon ang tanangan o niya ipadala sad ngadto sa Portugal kay doon na din na sila dito'y mga kanang special nga mga misa para sa mga nagtabang sa pag-spread ni ining maong debosyon. So ang mga ngan ibutang dito sa altar gyud sa Kapilinha dito sa Portugal o niya misahan sa ilang pari dito for special mass. So may maapil pod kuno ang mga ngan sa mga donors nato alang ni ining ato dining Kapilinha. Nako dili lang na ana brad. Ato ginang i-apil dias misa sa Kapilinha. Ana sad may na lang na misahan mo bisag buhi pa. Kaysa misahan mo igpatay na o naman na siguro kana buhi. Salamat kayo no? Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.